karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Wilma! Wilma, andam na imong kwarto. Pwede na ka mohigda dito. Dili na ko dito mato. Ha? Madam, ibalhin ko og laing kwarto. Maluoy ka, madam. Wilma, Maluoy mo. Mamatay ko kung ibalik ko ninyo sa akong kwarto. Wilma, kalma lang una, ha? Sige, magbaylo tag kwarto kung gusto ka. Ha? Ila, musugot ka nga. Magbaylo mo kwarto? Oo, mahadlok man siya siyang kwarto. Mao nga, sige lang, okay na. Magbaylo lang mi. Ela, dili na ko gustong matug sa akong kwarto. Naiungo dito. Unsa Manila? Musugot yung kang magbaylo mo? Nganong dili, madam? Eric, sige. Tabangi ko nga ibalhin ang akong mga gamit sa kwarto ni Wilma. Wilma, dali. Ihatod di ka sa akong kwarto. Sige, ako nang Elisa naghapin akong kama, ha? Ela, wa ba'y kahadlukan din sa imong kwarto? Wa man. Aw, gawas lang anang bakanting kwarto sa tupad nako kay doon na maglagubo diha usahay. Huh? Pero ayaw kahadlok. Abli man ang maungpultahan. Anang kwartuha. Wa may nagpuyo diha. Ela, mahimong dili lang una ko nimo biyaan. Ha? Aw, sige. Salamat. Ila. Tuwa na sa kwarto ni Wilma yung makina o ang manikin. Salamat, Eric. Wilma, unsa mo yun tabo ni mo? Ha? Eric. Dili lang una na to siya pahinumduman sa nahitabo niya. Luya pa siya. Hatagan lang una na to siya time nga siya na gyud ang musulti na to sa nahitabo niya. Ayaw mo kumpiyansa. Ha? Wilma, ayaw pang hadlok, uy. Naara siya sa palibot. Ang anino? Wilma, ayaw pag mupahuway na ka. Luya pa dyan ka sa akong tanaw. Eric, o ba niyo na siya? Magkuha na ko giyang makaon. Higda na Wilma, pahuway na lang. Eric, mahadlok ko. Ayaw kadlo. Ni Miss Ella. Bantayan ka na mo. Kinahin na mabaskog ug balik si Wilma. Kumusta naman si Wilma? Oh! Kuyawan man tani mo, Joel, uy. Mukalit mo lang kagtunga din, ha? Sorry. Gikuyawan mo sa kunimo. Abi na ko, nakakita ka na ko. Tuwara ni Wilma kung huna-huna, uy. Luya pa kaayo siya. O mao ba? Paim na lang sa red wine. Maulyan na siya. Hay naman si Wilma Ila. Mukhaon mo ka siya. Ako na lang siyang dadan og pagkaon sa akong kwarto, madam. Makigbaylo gikan niya kwarto? Ha? Oh. Kay mahadlok naman siya sa iyang kwarto. Oh, may noon kay kita na magtupad og kwarto. May na lang. Close ang atong kwarto. Ayaw pagunahon nagkabuang di Joel, uy. Hmm? Kay bisan si kitag kwarto, dili sab ko musugot na musod ka sa akong kwarto. Oh, Ella! Ayaw siya sa muka. Pagpuyo. Oh, Madam Lily, kasigagod ni mong mata. Madam, kulbaan mo sa tang magtanaw ni mo anang imong mga mata nga isog kayo nga nagtutok nako. Pasagdis Ila. Ayaw siya sa muka kay giatiman niya si Wilma. Ah. Ikaw, ang pagpangita sa singsing mo atiman ah. Lahi sa di kinaiyas madam ta. Murag yun og barangan.
aron dali ka maulian. Dili na ko. Sige. Pahuway na lang diha, Wilma, ha? Kay tiwason ako gahakot ang ako mga butang sa imong kwarto. O niya, ibalinsab na ako din yung imong mga butang. Ayaw na ko biya iila. Ha? Mahadlo ko kung ako nang usa. Wilma. Ay, wala gud. Gabi na sad. Pero gyapon ako makiting sing-sing. Pita ba yan eh. Nindot ang kayo nga akong gibati sa dahil nakakita kog sing-sing. Pero dili blue. Ay, di mao. Kami ngaw sa kagabiyon. Natuog na tingali sa ilaw si Wilma. Gusto, suwayan ako lili ang ilang kwarto. May kable. Uy. Ngit-ngit na ang kwarto nila. Joel? Oh. Ikaw na? Ha? Oo. Ako ila. Nganong milili man ka diha? Nagsusi lang ko kung tuwa na ba ka sa imong gibalhinan nga kwarto ni Wilma. Dili pa magpabiya si Wilma nako. Kay mahadlok pa siya. Isira na ng pultahan. Oy. Oo. Sorry ha. Okay. Ay, nagmata pa di sila. Kuyawan ko nilihok ni Joel ta. Ano nalimot mo sa kuglak sa pultahan? Ako ning ilak. Uy, milihok man sa ni si Wilma. Ang ako lang ko musinggit na sabling karon. Nana, nalak na gid na akong pultahan. Mabalik na ako gigda. Ayaw! Oh, Ayaw! gida man sa si Wilma. Wilma? Wilma? Nagdam ko lang di ay. Matuog na sad ko eh. Ay, maayo unta ko mahinumdum na si Wilma na hitabo niya oy. Kundi hindi siya gikan. Hayag naman di ayo eh. Wa naman si Wilma din sa akong tupad. Wilma? Wilma, hain man ka. Nakas banyo? Wilma? Oh. Si Wilma mangirong miubo? Hain man ni siya. Wilma, tubaga ko. Oy, hain man ka. Mura man nagikan sa sud. Sa sud sa akong aparador ang tingog ni Wilma. Pero, imposible isang nga naa sa sud sa aparador si Wilma. Ilaga hinuon, matuop ako nga mo inaa sa sud sa aparador. Hoy, ilaga. Naka sa aparador, no? Oh. Si Wilma maning nagluko sa sud sa aparador. Wilma? Wilma, nga nung niya makasasud sa aparador matong. Ha? Dali. Balik ko higda sa kama. Dali. Ella, salamat nga wa ko nimo biyai. Ikaw magod ang namiya na ako sigdaanan. Dali na. Balik na og higda. Unsa? Sa suod sa aparador na tuog si Wilma? Maulag eh. Nakuyawan ko pag mata na ako nga wa na siya sa akong tupad. Dito na nako siya makit-isod sa aparador. Oh, ginervyos pa di agyapon si Wilma. Oo, kaayo. Uy. Hoy, Joel. Kamu magid ang suod ni Wilma. Ingna siya nga wa na siya angin kadlukan. Mura na siyang bibali pagkabata.
maayo unta kon mukha o nagmaayo si Wilma. Wilma? Niyan ang imong pamahaw. Oh, ano? Oo, malagit ni sa sud sa kwarto si Wilma. Wilma? Wilma, hain naman sad ka. Nanasab ka sa sud sa aparador? Oo, mas Wilma diri sa aparador. Wilma? Wilma! Sa CR ko, Nubi. Isira na puntahan ila. Oh, oops. Sorry. Wilma, niyanas gawa sa imong pagkaon, ha? Kaon na lang. Wilma? Naghilak ka? Naon sa magkadasod sa CR nga nung naghilak man ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!